Kung buotan kayo tanyawa kay Kristo, useless. Useless lang. Useless. Tanawa si Cornelio. Mo gina akong always gina example. Grabe na ang iyang pag-ampo sangko sa langit. Pero nga nang gipadtuan pa mo San Pedro. Nga naman kay ang iyang pagkabuutan dili pa enough. Bitaw, tanawan ng mga amigo na to nga mga Katoliko. Tanawan mga Katoliko, mga badlungon kay kami, mga buutan kay mi. Maluwas mi, pag-sure mo. Ano, kamo di ang manluluwas? Dili oy, ang manluluwas si Kristo. Kasi Kristo man ang manluluwas, so kining ato ang binuhatan ng mga maayo, tarapo lamang na atubangan sa Diyos. Mahimo lang ng naay pulos kung we are united with this divine person. Gano'n man, perfect man siya and infinite. Kinahanglan usatan niya. In what way? Kinahanglan sakuptan niya. Nga maunang gitawag og saman simbahan. Manang niingon ng simbahan Katolika, outside of this church there is no salvation. Gawas aning simbahan na dili ka maluwas o diha gibukbo ni Kristo ang grasya sa kaluwasan. Ngunang di na dili na to makita sa ubang mga pundok. Kanang grasya sa kaluwasan wa na sa ubang mga pundok. Nga naman kay ang prinsipyo kung kinsa gani ang founder maupod to ang manlo luwas. Manang maingon sila nga, religion cannot save man. Ang relihiyon di nga makaluwas. Yes, tinuod na. Para ninyo. Nga naman kaya ang inyong pundok gitukod o tao. Ang tao dili man luwas. So therefore sila tinuod na. Yes. Ang religion ninyo di na makaluwas. Nga naman kaya gitukod lang mo tao. Pero ang sa tuwa, nga naman makaluwas kaya gitukod og manlo luwas. Ingon siya, ingon pa San Pablo, Ephesians chapter 5 verse 23, kaya si Kristo ang ulo, ang simbahan mo ngayong lawas, o si Kristo mismo ang manluluwas sa simbahan na mao ang iyang lawas. Mao nang makaluwas. In what way? Ang Kristo namatay sa krus, og mahidangat nato ang iyang gras kamatayon, pinaagi sa pagdawat kaniya. Di man ta pareha sa mga pundok nga, tuon lang ang Kristo, luwas na ka. Tinuod? No. Ang pagtuo kinahanglan. Pero dili lang kay kana lang. No. Marabag, nituo ko nga ang kanon makabusog. Ano sa ko mabusog? Tuon lang ko? Sa ibuhaton, parang ko mabusog. Ayaw sa. Kuhaon sa niyong bugas, pagkahuman, unsa pa? Ayaw siya, takang, di ba nung butang tubig? Kilisan sa mo. Kilisan, human, asa sunod, sir? Sunod. O, di tiglungag ba? Sabuan, kilisan. Pagkahuman, itakan, pagkahuman, hulaton. Di ba? Pagkahuman, nagbukal-bukal na, nihubas na, human. Ha? Haunon. Pagkaw maghaon, ayaw sa akin, inip na kayo. Mukuha taog, kutsara, sunod. Ukaron, human. Kanon, busog na. Matukan ka, usapon una. Usapon, sunod. Tunlon, diha pataw busog. Ano ako ang yung usa-usa? Kay mauna ang ato ang act of cooperation sa objective nga mabusog ta. Maupon niya ang grasya ni Kristo. Nito nga ang iyang kamatayon makaluwas na to. In what way? Maunang mudawatan niya through the sacraments. Kaya kining sakramento mauna ang tubo sa kaluwasan. 7 na kabuok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Diba? Example ako gapon sa mua, ang among tubig gikan sa Dumoy. Dumoy nga bukid. Pagkahuman, ang gihimo, naghimo og Davao City Water District. Diri o siya tawag na sir, Cebu. Metro Cebu.
Water District. So ang Metro Cebu Water District naghimo og mga pipes, naghimo og mga tubos kabalayan kay para dali ra ma-access ang tubig nga makatagbaw sa atong kauhaw. Di na ta magkuha pag balde mo atos pas bukid magkaos og tubig. No. Gipasayon tungod sa Metro Cebu Water District. Sa moapod gipasayon tungod sa Davao City Water District. Ang Kristo po ingon ana, gipasayon niya nga madawat ang iyang grasya through His church. Siya mismo nagbutang og tubo. Bunyag? Siya confirmation? Kumpisal? Eucharist? Kau ba? Obsess ka na ng kasal ba? Again, baptism, confirmation, Eucharist, kumpisal, extreme, unction, holy order, and holy matrimony. Kanang pito ka tubo sa kaluwasan o pito ka sakramento, diha nato madawat ang kamatayon ni Kristo. Diha nato siya makuha. In what way? Kita mismo ang mo kuha kay ang salvation gibargi na magud niya. Naadring bautismo ha, naadring Eucharist, nara na nimo budawat ka. Muna kung di ka budawat anak, buti pasabot na ang garbo na usa sa dagko nga mga sala nga gisulti sa balaang kasulatan. Gibargi na niya, nara nimo makuha ka di. Sa karon, naana ang pito ka mga sakramento. Pag mudawat kiini, ang violation, ang guilt nato against God mapapas. Nga naman, kay instead of ikaw ang mag-amtos, si Kristo kadtong iyang kamatayon ang tan-awon sa Dios. Kay ang sin, ilang mga sira, sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV, Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.